Special report. Special report. Thank you. Next, a question is from Ariman. Good morning. My name is Joanna from Ariman Cagayan de Oro. My question is for Governor Philip Tan. Sir, since the incident happened, do na ba'y mas stricter regulation ngayong himuon on the campaign? Campaign period sa Marso pa man. Uh-oh. So, we hope na by March, masulbad na ning problema. Ha, no? We will assure the public na we will follow the law and dili mi mo resort o inana nga klaseng activity tungod kay among gusto nga tagaag kagawasan ang katawhan nga mapili o kinsa ilang gusto. Mm-hmm. Ang atong i-aim nga ang atong katawhan can truly express their free will kung kinsa ilang butuhan karong maayo. Follow up, sir. After the incident happened, threatened ba mo? Para na mo, medyo nasubo kay ilan na guming gipasanginlan, pero nag-ampo mi sa Ginoo nga mahilig kay aning kagubot karon. Muna nga, amog yung gusto nga idalion ang investigasyon sa PNP aron makita gito maklaro kung kinsa gyud naghimo aning basta kami makaingon mi nga limpi ang mong konsensya, wa koy track record nga naghimo aning butanga. Bisan pagpangutanon nimo na akong driver sa 30 ka tuig, kabaw na siya kinsa akong kaistorya, kinsa akong padulngan sa akong mga palibot, kabaw na sila kinsa akong giistorya. Pangutanon nyo tanan nga mga hutong sa naaanang mga butanga nga naghimo ana, wa gid mi makita ana bisag kinsa ma-rebuilde, mabutangiro, illegal nga transaksyon, sabong, bulang, tanang bisyo, druga, unsa pa man, sweltres, tanang illegal nga activity, wala na sa akong record gikan sa una hantud karon. Mauna nga bisag unsa nga klase nga pamulitika, wala sana sa akong trabaho. In fact, katong akong uyuan nga namatay si Alfonso Tan, assassinated to, wala gyud mi mobalos. Nakabaw ang katawan sa tanggo, bungi sa suspect, pero wala gyud mi mobalos. In fact, nahibaw ang mga katawan ana. Ang igsuon ni Mayor Jenny nga namatay, gi-assassinate sa Cebu, nakabaw sa bigi sa suspect, pero wa gyud mi mobalos ang butanga, apan nadakpan ra gyud ang naghimo sa maong butang. No? So, buhi pagyapon, naspisuhan. So, never in my imagination, in our conscience, to do that kind of violent activity. So, will I take this as a no, sir? Pardon? Will I take this as a no, na threaten mo? We are threatened, of course. Oh, you are threatened. Mabitaw nga natin press conference, naghihimo, nga we urge, no, na ayotan mi ninyo pasanginli, kaya we deny this accusation. Okay. Yes, Gov, in addition, Gov, me and my family felt threatened because these accusations might lead to retaliations. Thank you. Okay. My next question is to the aspirant Vice Governor, Captain Buting Centino. Sir, now that a sudden news came out about Mayor Gutierrez, who is also running for Vice Governor, who do you think would be the strongest opponent for the Vice Governor position, sir? Well, ako wala ko nag-ingon nga dumadaog ko ever since. Ang akong pag-deal ani nga pagdagan ako is ako lang yung ipresenta ang akong kaugalingon sa publiko, sa katawhan aron nga matagaan og higayunan nga sila mopili sa kinsa ang angayan. Now that si Mayor Michael nga akong kaatbang, wala naman, we have an existing law from the COMELEC nga pwede siya po substitutan. Sa ako nang gingon sa unahan, pwede o family members, family name, parihara, dayon kay tuluman na ang incapacitated, dayon death man, no, ang cause, o kanang ikatulo, kanang ma-disqualify. So, ga-expect ko gihapon nga na ay mapuli.
nagi mapuli kay naamanas balaod po. So, ako bisan pag unsay mahitabo, I will continue to present myself to the public nga ako ni. Mo ni ako ang intention o mo ni akong kakayahan, qualification, nga mo apply ana nga posisyon. Kay sa akong hibawan murag na may third candidate and aside ana na apoy pwedeng posibleng replacement. So, part of my campaign is to take no chances. Dili ko mo kumpiyansa sa akong kaugalingon, kaya as long as naa kay kaatbang, possibly, anything can happen. So, sa ako nang giingon, padayon ko nga mo paila sa katawhan and I will present myself nga ako mo'y angayan ana nga position. Kaya mo man ay among gi-applyan. Sir, follow up lang, sir. No names yet, sir? So possible? Wala pa ko kahibalo. If you remember, the incident nga na news ang pagkawala sa akong amigo nga si Mayor Michael, please understand nga only 3 hours ago. So, dili pa gyud ma-certain na to kung kinsa. Pero ang ako nga, posible lang nga naagi mapuli kay namanas balaod po. Thank you, sir. Thank you. Next question is from Mindanaoan Broadcasting Channel, MBC. Mayong hapon sa tanan. Ako si Tata Ruha sa Mindanaoan Broadcasting Channel. First question to Governor Philip. Governor, nasayod tang magpaabot ta sa Special Investigation Task Group sa resulta sa ilang investigation until when ta magpaabot? Today is the 5th day from December 22. Duna ba tay time frame for them also to release even initial results sa ilang investigation? Sila lagi makatubag na ta kay we are not the team. So, dili po ta pwede ka-intervene because it will become impartial. So, it become partial. So, gusto na to impartial. Muna nga, ang nag-conduct ron sa investigation is headed by SITG Region 10. So, dili kita po ka-pwersa nila. Kay they need to see all angles. No? So, scientifically and all their experiences and technology with the investigation. Dili takapugos. Doon ay observation, Governor, after the incident, natingala ang katawahan. Kung doon ay hot pursuit operation, wala'y nakita nga checkpoint sa highway after its incident. Nakapangutana ka ba sa atong provincial director on that night, kay dinhiman siya adto sa Tanggo? Doon na ba'y mga gipahimutang nga mga personnel sa mga entry and exit points sa Tanggo on that night nga nahitabo ang incident? Yes, nahitabo na alas 8, no? I don't know what's the exact time. Ako, nakabaw ko alas 10:30 na sa gabi. So, nanawag ko ni PD and PD was already there on the site. So, sila na kabalo na dapat inyong pangutan on because ilahagi ng trabaho. And at that time, daghan man sigurong polis sa maong lugar anang panahon na. So, with all the policemen there and all the contacts and the cell phones, ilahagi ng technical or expertise to do that. Thank you, Governor. To Congressman Jagote. Congressman, as member sa Committee on Peace and Order sa Kongreso, wala ka ba'y move, especially sa imong gingon ganina, giklaro ang accusation nimo sa imong kauban sa Congress kang Deputy Speaker Henry Ominal nga involve ani nga insidente. Wala kay parliamentary move in relation to that accusation being member sa committee sa Kongreso? First, I have full trust and confidence of our regional director who created the task force for this case. So, I don't think there's a need for Congress to intervene. Let's wait for the result of their investigation. If your question is regarding my personal case, I do not intend to bring this up to higher level. So, okay na ko. This press conference, na-relieve na ko. In fact, upon hearing Deputy Speaker Ominal during the distribution of
AX or pamaskong handog with the teachers na he showed them the video, no? So I immediately decided na pagkaugma magpa-press concept ko, anak ko kainit atong panahon na, but Governor Philip told me ayaw sa ato sa dungan ta. So this is what happening now. So wala ko intention sa taas. Kumusta na ang inyong pamilya? Considering you're not only politically friend but family friends with Gutierrez family. How is the T and Gutierrez family up to this time? The truth is we are not in talking terms when we started filing our candidacy, especially when I found out that he was one of those mayors who filed against a case against me sa ethics committee. So I tried to text, nag-message ko Kang Weng, who is also very close to me, pero wa siya mutubag. So kutub lang ko diha, though nag-issue ko messages sa akong Facebook page. So kutub ra ko kung makita to niya, okay ra, pero I tried to reach out. Wala lang ko matubag. But what my wife is offering now for a bounty, for a reward, I just hope nga makarealize po si Weng, ang iyang misis, nga we are really serious in solving, in giving justice to my brother, Mayor Michael Gutierrez. Thank you, Congressman. To Mayor Jenny, isip inahan sa syudad nga nahitabuan, Mayor, o kaatbango ni Mayor Ando sa posisyon pagka-Congressman, sayang statement nga desperate move, say first word niya abot sa imuhang hunahuna, pipila ka, one hour after sa incident, moto ang statement niya. It sounds like conclusion nga desperate move sa iyong kaatbang sa politika. Too early. Wala pa gani magsugod ang investigasyon na may conclusion. So for me, it was premature. Too early to say it. And as a true leader, you call for your people for sobriety. That's the essence of a true leader. And never steer the emotions of even the innocent people na ma-appeal. So, ako lang, nasubo lang ko, nga maunay iyang gigawas, nga word, bugat kay na. Kay, paakon ba na sa tanang mga supporters, both camps. And look what happened. That's why kami ni Gov, kamulo misigig isulti sa mong mga ta, please, kalma lang. And I hope, wala begyud mo kakita, maski usak ka post ni Gov sa ako, nga nag-insight me sa mga tao, ug maghimog conclusions sa ilang mga hunahuna. Muna, I should say, it's wrong to create this kind of imagination. Okay, para nako, magulat na lang guta, ug unsagyud ang investigation. Rather than act like one, no? So subo lang gyud kay pareho ra baming mga leaders. Last talk, Captain Voting Centeno, kumusta imo ang relasyon with the Gutierrez family from the incident and until now? Well, day after nag post man ko og post man ko sa akong Facebook web nga nag-condemn sa perpetrators, no, whoever is the or the culprit, no. So kana agi og pagsimpatiya sa nahitabo og sige man kung ga pasupot og mga comments nga akong pahisubo sa nahitabo, especially ni Ma'am Weng, ni Pinky, ni Rap, and the family, kay sa ko nang gingon sa unahan, amigo mong good me.
kami kumungol kay mi. Busa, balikon na ko, nahisubo ta, nga nung nahitabo na ni Mayor Michael. O wala na to, o pahinomduman ako, ang tanan nga, sa among grupo, dili na mo ikalipay ang kagulanan sa uban. Maunay labing tinuod. Wala may magsadya nga nahitabuan sila na even if kaatbang namo sila. Kay nasayod may nga dili lalim o mahitabuan ka. Kay it will happen also to us here, everyone. So, ngani ang akong anak, ang anak ni Mayor Michael, are friends. Nagsige sila communicate, nagkuan sila og mga inspiring words dito ni Pinky kay siya may nahitabuan. So inana ramang gud ang relasyon. So nahitabo lang nga na nakuan si Mayor Michael, no? Siya mo ina na hingtungdan adto nga mga hitabo busa og wala naman si Mayor Michael. So diri na ko sa mga membro sa pamilya mo paabot sa akong mga condolences nila. Thank you. Thank you, Ta. Next question is from Philippine Information Agency. Good afternoon, everyone. This is addressed to GovTan. Sa kasamtangan sitwasyon karon, unsay gibuhat nga security measures sa province, Gov, nga dili na gyud ni mausab nga panghitabo? Well, there is already an order by the regional command to secure both camps, no? So muna nga akong security bisag di ko ganahan na punan in town. So ang the PNP is assuring all of us na ang both camps will be secured, no? So that we will all be safe, no? So muna ang statement sa PNP. Ang assurance ni mo, Gov, nga mahatag sa katawhan sa probinsya sa Misamis Occidental? Well, ang akong assurance nga magmalinawon ko, magpabilin ko nga usa ka leader ninyo nga magmalinawon ang una-una. Akong iampo nga dili na gid in town to mausab nga sama ni adto ka brutal o dili maayo nga talan-awon sa probinsya. Kay dili na to dapat nga himuon kining butanga samtang naata padulong sa eleksyon, no? Of course, mahimo man gud dayon nga pasanginlan ang pikas sa kampo. Of course, ako gyapong gipanghinaot nga ang atong kapulisan, army ug tanang awtoridad mahimong impartial sa ilang investigation. Thank you, Bob. Thank you, Shaina. Next question is from the Philippine Daily Inquirer. Good afternoon, Governor Philip Tan, Mayor Jennifer Tan, and the rest of our high-ranking officials. Gob, kani akong pangutana. By the way, ako si Richel Omel sa Philippine Daily Inquirer and an anchor of Brigada News FM Iligan. Kani akong pangutana, Gob and Ma'am Mayor, might be I doubt if di ba ka ni mulihis, no, sa other questions. Pero ang ako is more on tourism and development. Kini paghitabo sa shooting incident ng Wadama, dinhi mismo sa imong tugkaran. Wala ba ni unsa bay epekto ani sa mga foreigners nga di akaroon rin sa Tanggob City, particularly sa South Koreans nga nag-atiman karon sa ongoing construction sa atong Panggil Bay Bridge nga dugay na gipangandoy, no, nga madugtong ang Misamis Occidental o ang Lanao del Norte nga makahatag ni economic upliftment not only for the two provinces but the entire Mindanao. Wa ba ni chilling effect sa mga South Koreans and other foreigners nga di akaroon sa imuhang dakbayan o sa lalawigan? Kung tanaw ni mo ang siyudad sa Tanggob,
ang among kampo, wala mi magbuhi og guns, wala diri kanang harassment nahitabo, or ang among hunahuna panggubat or manion. So what happened in Barangay Siete is an isolated one which do not affect the economy of our city. Dili magi siya naghimog kagubot, no? Kay politically, we are peace-loving people. Nagipasabot ba ninyo, Mayor? Can I add on that? Yes, ma'am. No? Yes, ma'am. First, let's look at the track record of Tanggub. Because before we say those things, tanaw sa nato ang track record. Kina man ingan ano nga, usa ka lugar nga kabalukang gubot yun niya. Makakita ta for how many years there are incidents like that. But here in Tanggub, that's the very first. That's why all of the Tanggubanos were shocked. No, so, but then we've seen that the deluge of a lot of tourists coming in after the incident, nakita namo, did not dampen the tourism value of the city. So, nagyapon. In fact, I monitored also sa atong tourism office, how was the Christmas symbols? Was it affected, ang festival mismo? Based on the record, na girecord mo ginang entry sa atong mga visitors na musulod sa atong Christmas symbols area, taas ug daghan. In fact, last December 25, hapit muduol siya sa December 1 namo nga number of people who visited. So, mo'y among nakita, sir, nga, kuhan siya, sir, kanabitaw, ang tourism value sa Tanggub, wala na dampen, wala siya ma-affected atong active, atong nahitabo. Because probably, ako na po ni siyang, ako na po ni una-una po, sir, no? Probably, mora po ni. Because there was no track record of Tanggub as a killing field, as a place of kanabitawang kagubot. Ako gani, walay mayor nga mga jiwing ani. Kung ako po, kung gidudahan po nila si Gov, why will we create this kind of scene in our own place? Diba? And at the time, December pagyod, Christmas Symbols Festival pagyod namo. So, there are a lot of inconsistencies sa mga gistorya speakers. So, kani pwede na magina madibank because as I have said, track record alone will speak for itself, the reputation of the people that they're talking about. And the South Koreans, sa tinood lang ang naadini, they were actually going around also in the plaza and they're happy with the place. It's just that they also asked us about it, but then we assured them and after the assurance, they went on with their work. And then there's no stoppage, sir, sa trabaho sa bridge. Padayon lang yapon, sir. Salamat, ma'am. Ako lang ipangutana, ma'am, kay aksyon ko gabalaga. Kaya tingatubod rin ako, magdugtunga kita ba? Thank you, ma'am. Magtagbo rin yapon atong tulay. Tagbo rin kita. Unya, pagkapin lang eh, bohon, maluing Ginoo. Maresolve ang problema. Ang ako ang imagination, you know, nga ang fireworks display na to, diha anas bridge. Thank you. Thank you, Kayo. Next question is from Pangal Bay Monitor. Governor Philip Mayngapon. Kung madugay ang paggawas sa results sa investigation sa PNP, pwede ba, would you like to request a parallel investigation sa NBI? Ang NBI is ready to help the PNP. No? So, on standby ang NBI. So, they are on standby to help PNP. And secondly, NBI is also willing to be part of the investigating team. Next, gumikan na ni mong hitabo, unsay tanaw ni Mugub, nakuhaan ba ang inyong supporters o nadungagan? Speculation, mang tubaga na may tabo. Good. So, kami, we will just do what is right for campaigning. And, dili mi mamugos, no? So mo presentar mi sa mga kagalingon kung angayan ba ming pilion. That's it. So kaning politika, dili man ni angay ni mong pugson o imog yung maghimo ka o mga dautang buhat para lang gil ka ma-elected, no? So that's our track record here, no? So kanang politika nga kanang nahisupay sa balaod. In addition, go pwede, okay ra. Our team battle cry is servicio dili negosyo. So
it's up to the people kung gusto pa silang paservisyo namo. Kung dili na, di po namo ipamugos ang among kaugalingon kay naman may tagsa-tagsa po ka negosyo. Huwag may magsalig sa politiko para magka-negosyo. Okay. I'd like to add on that also. Kanibitaw, mingon tag addition or subtraction. I always believe in the intelligence of the voters. And you know, the social media is really on our hand. Na nasa tung kamot. And people can see all the stories, left and right, all the angles. So bayan yung social media, mas bright ba ang mga tao? Daghang kay silang angulo. Nauna na silang investigation kaysa ang NBI or ang SIDG. Nakaingong ko, unsa po ni mga tawhan na mas una pa manino ilang investigation. So, as to your question kung nadungagan or dili, depende na na o unsay ilang, depende na sa deductive skill sa usaka tigpasa. Tanawon niya karon unsa man ang mga facts. So, muna na among gitanaw ron. If your track record speaks of you as a violent person, that will be subtraction gud na. Kung mismo ikaw ang imong track record bati na. Unya, if you're proven to have been lying to the public for so many times, that's also another thing. But if also the politician nga mo'y karon na subject sa ing aning mga speculation, nakita po ang iya pong panirbisyos mga tao, ang iyang relasyon sa mga tao, kontra ba niya yung mga silingan? Ang iyang mga tao, maibay siya pagdala sa iyang mga tao. Appeal na sa angulos, tanawons, mga taga-social media, labaw pa na silang bright. So kami, we're just praying that the people, both in the social media, uga after mga supporters in both camps, will be able to see through the truth. Because kami, ako, I've always been saying to the rest of the group, transparency is one of the good thing na asset sa grupo. Unya mo bitaw na nga naghimo ta karon og mas daghan nga giimbitar from the media. It's because ako sang giingnan nani, our biggest asset is the truth. Just look me in the eye and look at the eyes of Governor Philip. Makahimo ba mi ana? Mora na. And then the people will know already. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, thank you. Next question is from V Channel. Good afternoon. This question is for Gov. Unsa man imong reaction sa statement ni Kong Henry nga siya matud pa ang target sa mong pagpamusilapan lahi ang napuntirya ni ini? Dili ko katubag ana kay wala man modakpi ang shooter niya. Ato lang huwaton ang investigation kay it's again another speculation. Okay, thank you. So this question will be intended for Mayor Jenny. Ma'am, unsa man imong hanga reaction sa baguhay lang ang nahitabo nga press con sa Asenso Misok nga gipanguluhan ni Ben Kanama nga matud pa niya aduna usab kuno yung mga pagpanghulga aside sa mga pagpanglutos nga nahitabo through text messages before the incident happened nga to the extent mag-request na matud kini og security team to protect him. Mas nakabalutingali siya kay mas tigulang man siya nako, no? Mas karaan siya sa politika. Nakaabot po siya sa panahon ni Governor Alfonso Tan. Kung basihan nato og siya og si Governor Philip og kami, usara akong pangutana. Unsa may iyang ikasulti atong kamatayon ni Governor Alfonso Tan? Kana lang, unsa iyang ikasulti? Naa ba may gigukod? Unsa may gihimo sa Tan family? Gigukod ba ang katong mga sospek? Gipangga pa man gani o gipasaylo pa man gani? Unsa may kasulti niya ana? Unya moingon siya og nangayo siya og security? Everybody has the right to ask for that. But nobody has the right to create a scenario coming from their own figment of imagination just to belie unya
imong dauton ang imong isig katao. Ben knows ang among pamilya, pero kami kabalo pun mi o kinsa siya. So, I guess kung moingon ko, supporting evidence, pangutan-an na lang iyang mga silingan, pangutan na ang mga tao din ha. O labi pa ang katong mga nag-edad at tong panahon na nga sa buhi pa si Governor Alfonso Tan, what was their feeling? O kinsa po? So, kana lang ako isulti ha, di lang ako pasubraan. Thank you. Last to additional lang, unfair man gud miingon siyang nang hulga og nang lutos mi. So kindly we will challenge him. Produce any person nga among gilutos. Kasi kana pong ingana nga produce the evidence. Kami po mangutana niya kisarabay giingon dito pang lutos og no vote i-vote. Kaluoy sa Ginoo, hantud karon. Wa pamigi ibot sa among mga tao nga nagpuyo sa yuta sa mga tan. And I have been saying this. The family has been paying the taxes, but we have never asked from these people. And kabalo si Ben, kay naagi si kauban niya din na nga up to now, ang pamilya gapuyo sa among yuta. And we never removed them from our property. So kana lang alone. I think he should examine his head and ask himself, what is he talking about? And then the people of Tangub knows the truth. So, more na. Thank you. Thank you. Special report. Special report.